Nganong naagi yung mga tao, no? Nga dili nila ikalipay ang success sa ilang isig katao. Sakit para nila nga makita ang ilang isig katao nga nilambo, ni asinso. Ngano man, dapat ikalipay nimo na. Kay diri sa kalibutan, lisod kaayo ang kinabuhi. Kung ning success ang usa ka tawo, ning lambo siya, tungod sa iyang pagpaningkamot, dapat malipay ta. Dapat atong ipasigarbo kay nganuman, naningkamot na siya alang sa iyang kalambuan, alang sa iyang pag-asinso para sa iyang pamilya. Dili kinahanglan nga magdinautay, dili kinahanglan nga isig palabuanay, dili kinahanglan nga masuya. Dapat malipay ka. Bisan sa kagamay sa success sa imong isig katao, gamay nga kalambuan ato gyud nang ikalipay. Nanuman, mas malipay ang Ginoo kung mula ang kalambuan sa uban ikalipay nimo, dili ikasuya nimo. Kay siya pa siguro, sunod ikaw na pod. Ingon ana ra. Dapat malipay ta sa kalambuan sa atong isig katao para mahimo sad tang malipayon. May adlaw nimo.